Ang guwapong papa. Ang guwapong Mr. Bisayang Angol. Oh, hello mga guys, no? Kani laging nasa balay rata permanente. Munang karon na panahon, mag-self-quarantine sa ta mga guys. So, kaya ipaila-ila ko sarili ako di si Bisayang Angol na wala gi nag-self-quarantine ko karon adlaw. Dili ko makabuhat og bisig unsa na buhaton nun, pero maglimpyo kaon ug tulog mo. Ora jud na akong buhaton mga guys, no? Kani kong ibsuon na si Botchuk. Kagahapon, kabalo ba mo? Sige ning yaw-yaw ang parents kay kay permanente raman ginabuhat niya. Mura siya kaon tulog mo na iyang buhaton. Nagyaw-yaw siya di siya kalaag mga guys. To siya sa nang laba sa likod niya. Nagsigig bagulbol. Umot on sige ka istorya niya ang sige siya bagulbol. Manang adto na to mga guys, no? Kay dili na to palampason iyang reaction nga nung sige siya bagulbol mga guys, no? Sige guys, adto na ta. Oy, Botchuk. Nglaba day ka? Maayo na, maayo. Bot bang ka? Kon sa kuwa. Angol. Labat ang tao diri ba? Dili ta mo tutong parents kay sig giga-iga. Ha? Kuan ha kay karamara ba nga stuwa? Karama ba? Ha? Karama. Gara ha. Ngisog ko. Bang. Meanwhile, Oy, Botchuk, ano mo ka sa taas? Oh, usa naman pod. Huwag na makadri Buat maka kuya. Gara-gara sa kuha ha. Huwag naman nag-relax to dri ay. Gara-gara sa kuha. Okay. Kama si mama, si Kon sa kuha, dili ko pala agon sa gawas. Self-quarantine daw ko karon. Palagot ba? Unang kuya, dress ako sa taas. Okay, isod na makasabaan ta. the next day. Oh, Botchuk. Naguna day ka? Dara ko sa batuan na maglingkod. Tanaw nimo. Oh, Bisayang Angol. Nanapog ka diri ha. Si gara-gara sa kuha. Pag tanaw lang sa kuha, ay ko gara-gara ay kay guna ko diri Pantay bitaw ka magara-gara ka sa kuha karon. It was at this moment that he knew. He fucked up. Hoy! Gara-gara sa kuha!